Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abas ni para sa News 5 Bisaya. Nagatubang og mga reklamo nga plunder o graft si Surigao del Sur Representative Romeo Momo nga adunay kalabutan sa giingong nga pag-award sa 1.4 billion pesos nga proyekto sa gobyerno ngadto sa Surigao La Suerte Corporation. Sumala sa reklamo nga gisangat sa usa ka grupo sa mga pari ug pipila ka pribadong individual sa Office of the Ombudsman, misilbi kuno nga corporate officers sa kumpanya ang pamilya ni Momo, samtang nahimo pa kining direktor sa kumpanya sa wala pa siya misulod sa katungdanan. Kipunting sa mga nagreklamo nga klaro ang conflict of interest sa pag-award sa mga proyekto. Ilabi na kay kasamtangang chairman si Momo sa House Committee on Public Works. Gipahimakakdayon ni Momo ang mga pasangil. Iyang gipasabot nga dugay na siyang nagdivest o mihawa sa maong kumpanya ug iyang giingon nga usa lamang kini kadesperadong lakang aron iugnay siya sa giingong korupsyon skandal. Gipasiguro usab sa kongresista nga tubagon niya ang mga alegasyon sa husto nga forum o sa tukmang panahon. Kini sa lamang atong update, magpadala na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.